Nagahinam-hinam na ang mga mag-uma nga maka-harvest sa ilang tanom nga prutas nga mao ang durian, ang gitawag nga king of the jungle fruit nga may lahi nga kahumot og nalakip sa mga high value nga tanom sa mga mag-uma luwas sa mga lubi o gulay. Apan sumalaso sa ka mag-uma nga si Boy Abraham sa barangay Kinilis nga daghang bunga ang nangahulog sa panahon sa ting-init. Wala nagparehas ni kay nadaot ni siya sa tong El Nino. So, kay dapat ni siya kung sa insakto nga bunga August ni garbis ka na eh. So kung makita mo dis dalom damo nagakahulog amo pa ning resulta sa ang El Nino. Bisan pa man sa dili maayong panahon, makita nga puno gihapon sa bunga ang durian ni Boy og nakapunit na kini og mga paunang mga hinog og nakatilaw na sa iyang hinaguan. Samtang sa merkado sa Jansan og sa Daplin sa mga highway, daghana ang display sa durian sa managlahi nga similya og lasa. Ang presyo nanukad sa 150 pesos sa matag kilo hangtod sa 170 pesos. Dili pa sir, picking pa. Sa kalaing-laing lugar na ay mga ginagbay nga naguna nga bunga, mauning nakumpra ninyo? nakumpra. Boy-ubay po siya, Aroncillo, Chani, Golden o Premium na po'y umali. Ang puyat sir nga naman, mura na siya barilis, mahalon. Kung sa isda? Oo, kung sa isda pa. Pero kanang muntong, maunay, mura na siya o baka tamban. Kay barato na siya sir niya. Pareha sila durian pero lahi og lasa. Ginalauman nga sa bulan sa Setyembre, makatilaw na ang katawhan sa managlahi nga prutas sa mas ubos nga presyo. In the heart of changing lives, kini si Verjason, Brigada News.